Tungod sa pandemya, apektado ang naandang panginabuhian sa mga inmates sa Zamboanga City Jail nga paggama og parol. Tradisyonal sa mga inmates sa Zamboanga City Jail ang paghimo og Christmas lanterns pipila ka bulan una ang Pasko. Parte manggod kini sa ilang income generating projects aron duna sila pampalit og panginahanglanon sa sulod sa prisuhan. Karong dunay pandemya, walay ginatugutang laing tawo nga mosulod sa pasilidad. Ilabi pa nga ang gilang COVID-19 epicenter ang Zamboanga City Jail niadtong Marso, human 187 ka inmates ug 16 ka BJMP personnel ang nagpositibo ug karon naayo na, samtang duha ka inmates ang namatay. Busa apektado ang ilang panginabuhian kay wala nay mamalit sa ilang ginahimong parol. Tungod nini nangayo na sila og ayuda sa Zamboanga City LGU. Nanawagan sab si Mayor Beng Climaco ngadto sa katawhan nga suportahan ang baligya sa mga inmates sa Zamboanga City Jail. Sana po bumili po kayo sa ating mga parol ng pag-asa gawa po ng ating mga persons deprived of liberty. Ang inyong suporta ay napakalaking tulong, lalong-lalo na sa ating mga PDLs na nananawagan